everyone. Ngayong gabi na tong tanan. Kumusta naman ta guys? Ay nako, sinsya na everyone. Kay nalit na pod ko og upload kay na busy ang inyong manang kaganina. Kay paglakaw mangud ako kaganina, ay paglakaw mangud sa kong bana kaganina guys. Kay nagkuan sila kanang nagbiyahe atong Dipolog kay gikuha nila ang sakyanan sa ilahang sa government nga sakyanan. Dayon. Ang ako pod una ning lako akong bana ay ako ming sunod og lakaw kay ning adto ko sa tuburan kay napo ko esikas dito og I feel bored po diri ning balaya kay grabe pod kamingaw diri. Bisan og amo aning balay di ani guys, maka-feel pud kog mingaw dinhi kay kanunay bi ako mabilin guys. Kung wala ko laing lakaw, wala ko asikasuhon. Ya unsa man kani amo ang kuan diri among lugar kay grabe jud kayo kamingaw. Muli-ili gani ko di sa gawas gani, wa jud tay makita nga mga tawo nga maglakaw-lakaw, mura bitog zombie place ana. Moto na nya dugay naman po ko nga wa kalaag sa kong mama nga kanang bitang mag-storytelling may nga kanang dugay-dugay nga mag-storytelling anak. Dugay naman pud mo to ning laag ko dito na kuan gani ko to kay nalimot ko dala og herbal to niya wala do siya kadala og ay wala do siya kainom og herbal ko nga ugma na lang pud kay madto pud mi dito ugma guys kay tomorrow is Saturday is scheduled for scheduled for cleaning the boarding house muna nga mabalik mi dito tomorrow. Ana muna nga ana na lang guys kay napon ko'y kanang tiwason nga kanang important things nga ana mga kondra muna siya na balik mi ugma kay manglimpyo sa boarding house mamerkado pud mi ugma kay wala na isda among wala na sudan among for babies o wala na poy cat food ang amo ang Persian o ang amo ang for babies wala na po sila cat food. So naman may nabilin diri nga kwarta gamay sa mo ning i-budget nga para makuan sa ilaha. No budget kami guys, mabilhan na lang mi gamay ani palit na lang pud mi ani panudan mo gamay. Magana aran mi guys magtunga-tunga aran mi daani guys kay panudan nila ilang cat food, ilang dog food, amo ang panudan sad ana unsa pay mga kinahanglan din ha. Tunga lang mi guys. Nura po mi og daghan kay anak guys pero okay lang kay ngano kana ang mga for babies kana mga kitty lingaw man sad mi anak nila kay amo po na silang ituring og mga anak mga kitty namo kitty ha. Malingaw man po mi anak nila guys. Mag-antipara ko guys bi kay ang sakit ang ako ang ulo. Guys, ang antipara nga para dili man ko nato ang na atong mata kay dira sa suga antipara ta kajut guys kajut lang ni atong ang suoton kay magsakit pa tong ulo. Mao to na ay, Diyos ko Lord. Ano na lang dyan. Pag-ampo na lang mi sa Ginoo ani guys. Nga maluwas may ani sa kalisod. Ano na lang dyan. Dako may balay guys. Nindot tanaw na mong balay. Pero wala may kwarta. Isa makaingan ng uban di ang drama mi. O na maligat na lang magani ko ani. Wala pa na halin. Ang adlaw ani guys gadagan. Si dagol wala pa nangahalin guys. Uy, what happened?
Namaligya ko ani guys. Maligya ko kay may na lang tungod sa pamalit og pamugas. Ana guys. Unsa man dudong gamay? Akong dudong gamay guys, gusto siya mo apil sa vlog. Apil ka vlog? Ali diri mami. Dali. Dali dayon. Ara guys oh. Agoy akong dudong amay. Ang iyang mama guys ug iyang papa nga katong usa tuwa na sa kwarto. Karon siya na siya diri. Mo apil siya sa vlog. Agay iyo. Wala ra ba ka natutbrasan gabi eh. Maapil siya sa vlog guys. Ulip-sulip ni siya guys pero wala na ko ni siya natutbrasan gabi eh kasi tungod sa kakapoy na nako. Wala na ko siya tutbrush eh. Pag humaniyay kaligo. Pero humot nang yapon ni baba guys. Itong last nga ako siyang giligo. Ako mo siyang gitubrush. Muna ako na siyang toothbrushan guys. Kaya nga no, Manila ko baba. Mukis sa kong baba. Laban na kanang sa'yo. Mamukaw man eh. Sa babag mo na siya mukha niya. Wala ba ako na. Ano, basta pa na yung tintin. Nasa ko nangihi. Ha? Na. Hubak mami. Ala. Na, malibo. Ara ka eh. Ano to guys nga. Apoy ko guys eh. Nagpaabot ng hukus kung ba na ganina guys nga. Kuan ka na. Ibon ni Dodong gamay. Dito ko sa tuburan dayon. Well na ko gihimo dito nga importante nga gikas kung pag umangkon. Nagpaabot ko sa kong bana unya. Mo lagi to nanaw man akong bana nga dito na ko magpaabot sa tindahan sa kong auntie kay dito man niya gibilin ang motor namo. Kay kabalo na mo karon guys, taga na kay mga kuan ba nang mga unsa na dira nga mahitabo nga dili may sa diri sa kalibutan. Unsa basta mo to nga. Ato na lang ko sa tindahan sa kong auntie dito ko nagapabot sa kong bana. Well, nagkuan sila guys, nagbiyahe. Ako po nagpadulong po ko sa tindahan sa kong auntie dito ko nagpabot sa kong bana kay tuwa man dito mo ang motor. Di parking niya. No to nagpaabot na lang ko sa iya dito. No to nga sayo po sila nakauli guys, sige paspasan po des kung bana og padagan ang sakyanan kay para dali ra po sila maabot kay kuan man sila guys, dipolog gikan padulong sa pagadian kay taga pagadian man ni guys. Ito man sila nagpakuan silang sakyanan kay sa kasa may ginahihatod ang ilang sakinan guys. So, matong dito ginilagi kuan gipadala ana ay nako mag-upload na po ko karog mga video guys unya katulgo na kay ko kay kapoy ko. Tanon na sa nako guys og pila na ka minutes guys ha kay di ko pwede magdugay og yaw-yaw diri guys kay ngano mabul source sa pud unya nya di na ko ma-upload. Masayang ako ang kuan diri. Ako ang pagyam-ayam mo. Ano wait lang guys ha. Pila naman ni. Di man maklaro. So guys kanang dili na lang nako ni dugayan og yaw-yaw guys kay kita ko arami na guys kay para ma-upload na lang po nako ni tanang sa nako ang time guys ha. Ang iyang time is 9:28 minutes na siya guys. Di na lang ko magdugay og upload rin guys kay para ako na ning ma-download guys kay kana laging maglakaw ta ba niya pagka man na busy bitaw ta din dili na bitaw ta maka kuan guys kanang dili na bitaw ta maka
video kay na busy lagi ta mo na maghuna-huna das ko utok wala pa ko ka video wala pa ko say ko i-upload ana sa akong content ana uto nga ay kagani na guys wala jud ko nakakuan guys naka video kay ngano na busy lagi ko na sa akong cellphone kadto akong pag-umangkon gisugo na ko ana kay nako gipahimo sa akong pag-umangkon dira uto nga wala jud ko naka video guys mo to may anak ko sa balay na lang ko mag video dayon nalubat pug ko kay kaning cellphone na dali ra jud kay na malubat mo to guys nga ingon jud ko nga sa balay na lang jud ko ani kay ako ang cellphone ganina dito ko sa tindahan kong auntie is 13% na lang so unsaan ako pag video mag video ko man kachutra kay malubat madawat akong cellphone kuan siya zero balance siya so mo to wala na lang jud ko nag video mo to ming ana ko pag abot na lang sa akong balay ay ako mag video para nako i-upload karong adlaw kay di jud ko gusto guys nga mo absent ko sa ko ang mga upload kay ngano ako naman ang gisugdan so ako aning humanon hangtod sa katapusan nga kita mo successful sa to ang gihaguan. Ana ra man na guys ampo lang ta guys kay kaning mga atong mga supporters, atong mga followers or sa din na basta mga supporters sa to sa gula kay ila sa tua. Kabalo naman silang baton guys, mo ganahan sila sa tong videos, mo like, mo share sila, mo follow ana sa tong Facebook page, Facebook account nato o sa atong YouTube channel sa Reels ana unsa dira sa to ang TikTok, sila na bahala guys kay kita pod pag tinabangay ra man tang tanan ang kalibutan na guys kay kitang tanan ang kalibutan na mga igsuon ra ta so unsay mga kuan nato diri sa kalibutan ora na siya guys so katong atong mga pangbuhaton minaayon ni guys dili ni binuang so nang hinaot ko guys atong tanan guys nga mo successful ta mao na nga salamat sa nag subscribe sa akong YouTube channel, nag-follow o nag-like sa ako ang Facebook account o sa akong Facebook page, Facebook page o sa akong reels, nag-follow, nag-like sa akong mga videos. Salamat sa tanan sa nag-share. Thank you everyone so much. So mag-amping tanan, I love you all and God bless. Ana na lang guys kay pasensya na mo sa kung mga yama nga magka-kuan guys kanang magka ni sayop usay kay katulog ko na kay ko guys kay Ginoo ko grabe ka init ka ganina ginawa ko na ay nilay bahala so bye everyone amping tantanan God bless I love you all bye.